Ang saad sa Ginoo sa atong unang pagbasa nga dili na sila, ang mga tao sa Israel, dili na mangandoy adtong Ark of the Covenant. Ila man ton sigihag pas-an bisag asa sila padong, ila gitong pas-anon katong tablets of stone nga gisuwatan sa Ten Commandments. Matod pas Ginoo diri, moabot ang panahon nga dili na kini nila hinumduman kay dili na manila kini kinahanglanon ni magtinguha pa sila pagbuhat og lain. Og unsa na may mahitabo kadtong pulong sa Ginoo nga gisuwat didto atong bato pinaagi sa pagdawat ni Moises? Duna nay bag-ong pulong sa Ginoo nga dili na gisuwat og bato kung dili nahimo ng tao. Nya kinsa maning pulonga nga nahimong tao? Kaila mo? Mura mamog mga patay. Kibaw mo kinsa ning pulonga nga nahimong tao? Si Jesus. Si Jesus. Nya diin man matawo si Jesus? Didto sa sabakan ni Maria. Nya si Maria natawo sa sabakan ni Joaquin og ni Ana. Kini sila mga tawhana, si Joaquin, si Ana, si Maria, pulos gid ni sila gipuy-an sa pulong sa Ginoo. Dili na ni sila mga katong arka, pero diha nagpuyo nila ang pulong sa Ginoo. Ngano man? Kay matod pa diri sa sambingay, ang maayong yuta mao kadtong nakadungog, nakasabot og mituman sa pulong sa Ginoo. Nakadungog, nakasabot og nituman. Kanang nakadungog pero dili makasabot, mao kuno to katong yuta nga agianan. Dili gyud maka sulod ngadto sa ilawom ang kuan, ang liso, kay bantok man kayo. Kanon ra siyawa. Gilingiyay mong tupad. Ing naunsa man ang imong hunahuna ron, unsa man na, nakasabot na sa pulong sa Ginoo? Kamo ra ba motutok ra ba lamog pangutan-on? Murag magtulala ba, murag nakatama. Pasabot, blanko, way nasabtan. Blanko ba? Nya kanong ikaduha, malipayon kuno tong nidawat sa pulong sa Ginoo pero way dili kapagamot kay ngano man, ganagana ra. Kana bitang ikadungog nimo, moingon din ka, "Uy, musimba ta kay nindot kay muwali ang pari. Ganahan kay ko musimba." Ganagana ra nang imo. Ganagana ba? Lingay mong tupad ina nisimba man ka karon, unsa man ni? Ganagana ra ni. Ganagana ra. Mo na usahay daghan manimba pero mag-uwan na gani. Di tam simba, way gana isimba ron oy, lapo kayo. Basa kayo. Ana. Nya kun ang pare gani makatug ka inigwali, di tam simba diya, katug ta na, di ko ganahan. Labaw na gyud og ikakita nimo sa naong sa pare, bati kay naong. Di ta mo simba, bati kay naong. Ana. Ganagana ra ba? Pero ang pare gani, celebrity kayo, ala, dugok dayon, hola gyud, punsisok yung mayo, maglinya gyud in town. Ana, barog pa. Na, tanawa karon pertimingawa. Di ba? Ngano man, wa na ganahi. Man ganahi. Ganagana. Di gyapon na kabunga kay inig-abot kuno sa mga pagsulay, paantuso na, sa pakaganahi, undang mo na atong divorce karon. Divorce ba? Ganahan kay ka kay pagkasal dayog ingon-ingon nga "for better or for worse, in sickness and in health," sa panangusa, "for richer or for poorer, till death do us part." Na smile smile pa. Isulob kining singsing, timaan sa akong paghigugma o pag-unong kanimo. Tinutukay pang mga kanahan silang mga mata aron murag sila salida ba, nindot kay paminawon. Dangtag mga pila ka tuig, tuan na nagbuwag ng mga kwanggol. Ngano man wa na ko ganahi, giluod ko ng panuway dako. Katusang usay nasipyat og pangasawa ng yawang dako, wa na'y gana. Kadto sa naa sa sampinitan, attachments, kana bang kusog kay ka nga imo yung angkonon ang mga butang sa kalibutan, mga bahandi, mga dungog, mga gahom sa kalibutan, kanang sigig pangangkon. Di naman ka makabati sa pulong sa Ginoo kung magsige kag pangangkon na angkona ng imong anak. Ya, ang pulong sa Ginoo ningon, biyai ang imong anak. Kadungog pa ka ana? Tanawa, di ba wa mo mutubag? Sige kag pangangkon anang imong ginikanan, attach kay kanang imong ginikanan. Nya ang pulong sa Ginoo, biyai ang imong amahan o inahan. Nya, sunod pa ka ana? Nakasabot ka, nakadungog ka, pero di ka ka-translate into action. Ngano man? Attachment. Mura kag kanang tao ba nga gigapos, gigaid sa kahoy. Gusto unta kang muadto ngadto adtong dapita, pero igo kang muana, di nakakatulin kay mahigot, nahigot man ka. Attach. Para gud ninyo gud, attach kay mo anang inyong naong. Maglisod kag biya sa samin. Nya aron di gyud ka makabiya sa samin, imong yung isod ang samin sa imong bag. Aron nga kada nimo lihok, panamin. Usay ana pa ng cellphone na mga ni roy mga batanon magdag cellphone, magsige ka na anay anas daan ako kana maligsan naman gina ron madugay. Magsige magpanamin sa ilang cellphone anhas daan maglakaw. Attach kayo ba? Attach kayo. Na mo bitan na arong ni viral diha sa social media kay attach kay siyang kagwapa, naging tawag man siya sir, porte niyang laguta kay na-attach man siya siyang kagwapa. Di iyang gipatindog tong sa to waiter ba to? Oh, wa na siya ka-translate sa iyang gugma, porte niyang pagwapa. Ambot gwapa ba to siya o gwapo ba to siya? Porte manundaghanang nagbinuang niya diha social media tungod kay attach kay siya sa iyang naong, nalimot siya nga dili sa day siya nindot kay naong nga labaw na gyud attach kay siya sa iyang idea nga siya usa ka ha, miss or ma'am nya gitawag man siya sir, porte laguta. Para gud ninyo gud, presad nako ingnon kang tiguang, ingnon ka nga manang, unsay imo manang? Ay kung manang mananga di paruson ti karon. Ako bitaw sa una tawgon man kog Dong Siano. Dong Siano nindot kay paminawon kay dodong ba. Karon kay ingnon naman ko, unsay imo nong? Manong naman ako. Wa na guwang na gyud nabang wa kay kailan ako magmanong man, arang-arang lang ng father, okay lang ng father. Una, attachment di kabunga. Pero kining ni ang mga tao sama ni Joaquin, ni Ana, ni mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos na atong mga modelo, naminaw ni sila sa pulong sa Ginoo. Nakasabot sila nga ang Ginoo mao ni iyang gusto ug ilang sundon. Bahala nag usahay sakit, bahala nag makamatay, uwaw, kapoy, peligro, ilang sundon. Giling nga imong tupad. Ning nakuntab paruson ka, okay ra nimo. Ingna ko no, ina kung tamparuson ka, okay ra. Ano ba? Lingi ah. Wa man lagi mo lingi lagi. Kana palingi pa lang gani na, galisod na mo sunod. Unsa ka kag tamparuson? Ingos Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Pero gud ana karon ah, daghan kayong nagsigig pangayo din hinato og kanang kuan, tabang, kay para kuno sa pagpaeskwela sa ilang mga anak ana, kay muhilak gyud kuno ilang anak, kay gusto gyud mo eskwela. Nagsugo din Ginoo nga pangeskwela gyud mo? Nagsugo wa oy. Ang gisugo sa Ginoo hinuon, unsa man sa may sugo sa Ginoo? Pangalagad mo, paghigugmaay mo. Kinahanglan pa gid ang eskwelahan ang pag-alagad? Kinahanglan pa kita mo graduate og college aron ta kabaong mo higugma? Ha? Daghan ra ba kay dihang kusog kayo mo yubit sa iyang isig katao tungod lang kay professional siya? Kinsa may mas kusog mo alagad, ang tao nga grade 1 ra o kadtong ni graduate og Master of Philosophy or PhD? Kinsa may dali suguon nga molimpyo anang kanal? Kadtong grade 1? Grade 1 ra o kadtong Doctor of Education? Okay. Kinsa dali suguon? Grade 1. Ang grade 1. Unya kay ang sugo sa Ginoo pangalagad man. Serve everyone. Ayaw na lang mo pang eskwela. Di ba? Kana kung maminaw tas Ginoo, ay na lang pang eskwela, siging alagad, siging alagad. Kana mo'y sakto, kamo mga ginikanan, mao na itudlo sa inyong mga anak, pangalagad mo'g maayo. Nya sa sige nimong pangalagad, moingon din tong imong gialagaran, "Pilay grado nimo, dong? Ah, unsa kang graduha?" "Graduate ra kog elementary, ma'am." "Uy, kaanugon, pagkakugihan ra ba nimo? Sugot ka, ako kang paeskwelahon magabii, nya trabaho lang kag adlaw?" "Ay, sugot kay ko ana, ma'am." Oh, di ba? Oh, di eskwela na kag gabii, trabaho kag adlaw. Nya ang imong edad, 20 na imong edad. Kay wala lagi ka mo eskwela, pero 40 nimong kugihana. Nya, take din kag ALS. Aw, ALS ba na? Oh, pagsunod tuig, fourth year college na ka. Aw, fourth year college, first year college na ka imong level kay nakalak-ang ka high school. Ana. Nya, kugi gyapon kay kastanan, alagad, lab, janitor ka dito sa ilang kompanya, pero perting kugi. Ah, dangtag mga 5 ka tuig, professional na ka. Pero dili tungod kay imo yung pugson imong ginikanan nga mo eskwela, manghangyo na nga ris mga silingan, mangutang na, moprinda na anang mga balay, mga yuta, aron lang gyud ka makaeskwela, buangon kang bataa ka, wa ka kasabot. Pangalagad, maghilak-hilak dayon, hilak-hilak. Ah. Kamo sa mga ginikanan, hala gyud, lisod kay pader, anugon kay tuig nga molabay. Eh, istoryahe. Tuig nga molabay. Himuan ang productive. Unsaon man nga mahimong productive? Buhata ang sugo sa Ginoo kada adlaw, kada tuig. Kanang pag-eskwela mao na maka-productive. Di jud ko motuo. Daghan kay dang nag-eskwela nga way Ginoo sa ilang kasing-kasing, tuara sangko sa komputeran, tuara sangko sa uyab-uyab, date-date sa uyab, tinukhangay dayon mga high school pa, mga senior high, tinukhangay maayo, siging sex, siging duha ng computer, nga addict na sa computer. Kay wa may Ginoo, wa man kasabot na kining akong pag-eskwela, grasya nis Ginoo, ako ning ampingan, gamiton ko nis pag-alagad. Ini-graduate, daghan kay mga graduate diha, ga standby lang gyapon, mga tapulan ra ba kayo, di man gani ka maong manglaba, siging panindot anang ilang mga kuko. Unsaon pagpanglabang portin tag-asag kuko? Ay di tinuod. Sige lag tan-aw anang samin, siging anas buhok, sige buhok, TikTok, TikTok naman, siging sudlay, sudlay buhok, sumpay ana mga pilok diha. Unsaon pagpanglaba ana, paggunahon ani mog uma, unsaon pagguma, guna nag uma? Mag-uuma ang ginikanan, di na mo kuyog ngadtos uma, di na mo kuyog ngadtos basakan. Nga naman, ang akong pilok, madaot, ang akong kutis, madaot. Uy, ang akong kuko, sus, kamahal ra ba ani? Ni akong ilarot anang naa mga humay, kana mga libas niya, kana mga sagbot. Ay, so, madaot ni akong kuko. Ang akong make-up, gipaputi ra ba ni akong naong, glutathione ra ba ni? Uy, sus, madaot anang mga animal. Nya, mabungahon pa mo ana. Nagasiging lang mo pabuhi diha. Nya, graduate. Graduate. Mao na kanindot gyud unta kun ang pulong sa Ginoo mo'y nag-uban nato, no? Pulong sa Ginoo. Bisan pag unsa kalisod, makasungasong ka, makapamunga ka. Para gud ang pulong sa Ginoo nga niingon, higugmaa ang imong kaaway. Pagkanindot kung makat-on ta ani ug mosunod ta niini. Mahunong gining gubat sa Russia ug sa Ukraine, maghunong ning gubat sa Israel ug sa Hamas, mahunong ning kagubot niini sa atong nasod ani mga politicians nato nga way hunong away, way hunong away. Gikan sa pagkumpanya hangtod nang nagdaog na, hangtod na lang sad mo abot na lang ang end sa ilang termino, away dinautay pinatyanay kay wa gyud maminaw, wa magsunod anang gitawag og pulong sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa imong kaaway. Ngilingay mong tupad. Inamutuo ka nga pulong sa Ginoo ang pagpalit og slot. Ingna ko, no? Inamutuo ka? Oh, dalawa, di na mulingi. Ngano man, kay nalimot man ta nga ang Ginoo nag-ingon di ay ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Hangol magkaitag kwarta. Purtigyod natong hangulaan ng kwarta. Ah, padaghanon mga ini, ihatag na noon. Sige, buhatan na. Di ba mag-away gyud mo sa imong igsuon, mag-away mo sa imong igagaw, mag-away mo sa inyong silingan tungod anang kwarta, tungod anang utang, tungod anang mga utlanan siyuta, hasta pagani ng inyong mga kural mahimo ng hinungdan sa away nga way hunong-hunong. Oy, usa ka dangaw nga distansya sa kural, nganong gilapas nimo ang muhon, nganong ang muhon nasud naman as inyong kural nga diri man as gawas. Ana, ana, usa ka dangaw magkinihaay, mga buangon kayo. Kinsay nagkinihaay, mga managsuon rasad, mga igagaw. Nya unsa man mong mga naong, manimba pa gyud mo dinhi. Gamay ra sad kay mong ihog sa kolekta kay ngano man gisapot man kay nidungan man sag simba ang iyang silingan. Nga among pastang pari. Di ba? Mao na hinaot unta nga mahimo tang mabungahon, dili ta mahimong yawanon. Hinaot unta nga ang pulong sa Ginoo mao gyud atong higugmaon ug pabungahon, dili ang ato mga personal nga ambisyon o mga gana sa kinabuhi.